Ako sa Balingon guys, kaya nagpalit ko sudan. So, Kilo to kanina? ha? Palit ko sudan. Punta ka na kagalingan mo sa bukid. Mitas na ata sa lungsod. Kalungsod. Ang dala, asara. Tara. Naay, dala na ko maring nga nasa imo. Una dito sa balay katong naikuan, paper bag. Lingwan daw gipalitan mi ni Ate Mayami og pan. Palapos daw niya diri ila ni mother. Nay pan nga gipalit ni Ate Mayami para ihatag ni ila ni mother. Daw naapoy amo Apoy amo daw ni day. Ha? So ni na day, so para man na day. Ikaw ka na ni palaman? Ay, palaman na niyo. Dali, ma'am. Nga na na. SMG ka na to guys. Dito si MG Ganan sa may palaman. So, atong bayluan ang may palaman. Di siya ganang sa may palaman. Kaya wala kong lami. Pwede ko lang star na. Di na nga ni. Bayluan na itong star guys. Pwede ganahan si MG sa may palaman. Guys, kasi utik diri guys. Nakita man natin Mayami dito sa kuan. Ay, palitan mo niya sa pan. Nakapang grocery ka di ay. Wala man. Palitan sudan. Ingon man siya ganay mo pan. Kung wala. Kaluoy na dyan ni Vito. Palitan ko niya sa pan. Dawin nyo na yun. No? Guys, Daw, na ati nagpalit man kong isda. Ihatag ko na ko ni sa ila ni mama. Ninay pala man. Nalam sud ano? Ano mo na? Mantika. Ano ikan? Mantika sumba. Ito tiya. Dini. Amo nagbutangan dahil sa Apod. tuyo. Ano ko dong? Palito ko isda Kuan ni guys, mother. o kanang usingan na kanang sa isda na ay isda yan. Gutom, siyalan kasi gilang kunot tinapa. O, Bulad. na asay Gani inyo kay namay tinapabulat amo agi ni mutla. pan. Say palaman sa pan. Saan yung palaman? Urot Manila. Ang rutila. Dato na ta guys kay gabiin na. Matila. Agay mo sa ating nagpalit kag sudan. Ikaw nga nagpalit kag isda. Sa palitan taon taka, di na lang yung nagpalit na kag sudan. Wala ang taka nag-ingon. Wala nga bit-bit. Buritong gigama. At ko na mi guys. Nakay Wilma. Palit ako 1/4 de. Kapila 1/4. 32. 32 ko na 1/4 guys. Maria, tawag ka ni Lulu. 32. Asin na lang din ama. Tayo pa na ma. Asin. 32. Tayo pa. Oh, sobra kina. Asin na na 1/4. Ito na din. Lai sa din ka sambula, sobra na. Kauli na ta guys. Nara akong napalits. May pan ka ni kang ati mayamiya ni nga pan. Kaya nag-agbat me dito sa Balingwan. Ihatag sa ito boy na papa boy ah. Ako po nang hinluan guys. Kung bugas tulo ka kilo. So nagpito na din kang isda guys. Nanay na luto. Kulang ko na alam. Panihapon. Ready na ito panihapon guys. Yan, may kilala na rin. Lenalong. Mga unta guys. Hindi ka na, hindi ka. Kada to. Siya na naganahan sa Escabitchi. Ikaw boy sa kaganahan sa bitsa mo ba? Ano isa ko? Alanganin? Adure ra ko ka lain og ginawa. Kain ka guys. Apan mo dia baby. Mimi. Ito sibuk ni. Ano ka kaon? Wala akong masadan. Ano sa kaon sa kaon?
Lulang ha? Hindi na karabot din na. Ay, na yung paglakaw na mo. Maikon! Eh, igdain mo Hindi siya. na binauta na siya. Bakit pa si Lola dito? Sa bawsaw ba? Huh. Ba't parang sobrang Ako na! Hindi mo tayo nila. Ayos na! Apa dia sa tayo? Ay, panglabi ang taklo pag makag-inom. Mabalik ra. Doble din to. Jam ka na abay yung profile. Puro na bagay na filter. Pinuusin ko nyo. Pero na ka. Pero ka. Ring me. Ay, naman ay. Dapat tubig bugno to. Kanira bagus ring me. Kakadlaon. Ay, Hapit na malubat din ang cellphone me. At 5% na lang. Hi guys, good morning. So ngayon guys ay mag-add to me sa ila ni Manang An-an. Okay, basin day og nag-harvest sila og melon. Mangayo tag-reject. yay! Melon! Mangayo tag-reject. Nay, ngayo, gusto ko mag-unog melon o carrots kay. No, kung ipon na yun. Nay, kahit kayo kung ipon ay. Nag-rindahaw guys. Nagulan ganina. Kusog-kusog. Nya karon ng murag rindahaw. Sabi na kung gisuot niya, suot niya Kaul Osman. Suot ko man eh. Ay, naputiyukan. Kaul Osman naman akong short guys. Putiyukan. Nabayan. Labaya ka nakagaon ta. May naiman mo dag. Kitambok man mo. Makapatay na oy. Alam nga. Me guys. Yamog kay nag-ulan. Sakpatan malidani di ay. Sakpatan pero dool ra.
impas ulit tao. Di kita kakaon sa milon karon kay wait tao. Wait tao. Wait tao day guys. Kami ang tao, kaya may tao. Mahugas ko na eh. Kapit ko hugas. Daga may baligyan manang na niyo. Baligya. Tuwa siguro siya sa ilang balay guys. Kaya may tao dani sa ilang banlag. Iti. Kandado gid siya. Ita. Gani tao kay nakakandado. Di gyapon ta kakaon kay wala may tao. Walay tao guys. Basing to sila sa ilang balay. Adto mi to silang balay guys. Turay lang milon dito dapit guys. Oh. Wala lang tanong dati turay dito. Gamay lang kuan karon guys kay na failure. Di ta kakaon og melon guys kay walay tao. Ay, ano ko ni Chio? Naglakaw na siya. Walay tao guys. Agang kilaw tayo na ilun ay. Daghan raman kay wa may tao. Di gyapon ta Ay, mga yukol kakaon. mo man ang ugot na melon. Ito naman favorite dito. Abi na mo harvest nila karon inda eh. Kay wala may tao sa ilang payag, so anhimi sa ilang balay. Pasin tayo na gidala din hi guys, kakaon tayo sa kabuok. Ito lang kay, ano, dili init. Manang lami kay lakawa kay di init. Ay, baklay, may di man good init. Landong, walay ulan. Alindahaw ra, walay uwan por alindahaw. Hinay ra guys. Patiglaag man si malot din sa iyang magulang. Iya man yung magulang ni malot din hi. Magulang ni Alan. Nang laag ni. Kay mga ikonohay milon. Kakaon lang tapikas bites na. Dito sila mag-standby. Kung ano. Dinhi maulit na sa dinhi maglaba. Kaya may kuryente dito. Kasi naglabas puro siya dinhi guys. May sounds. Nag-harvest na sila og sili guys. So ila po ni i-deliver paingon sa Balingwan. Guys, sudan isda and rice. Magkaunta, ano, tara. Sudan isda. Mabay ko ni patungan, cellphone. Oh. Sugang TV. Ito to guys. Kanta guys. Sumulaw man lagi. Sa isang malaw. Hilak ang tanda ni. Hello. Hi. Hello. Nagulit hindi ako. Ikagaw na si Gian. Miss ko siya. Kain tayo. Atin ulam is fish. Pa?
Nakulamang man. Monica. Apa mabog? Mako. Papa, ayap ko. Guys, balik na sad mi dinhi sa payaglan ni Manang kay naanasad sila naguli na. Gikan na sila nag-deliver sa sili. Tama pa guys. Paitan las mimigpan. Daw na ko'y dalang akuan. Nang kuan ni siya guys, tila. Nagihulaman nila sa kasal ni Rosemary. Itong kasal ni Rosemary ilang gihulaman. Dako na gid ang kuan. Bugas-bugas. Na. Ako na sang gikuha kay ilabhan naman daw ni. Ako na sang gikuha guys. Kay pangitaon niya ni Janice kan Janice ra ba niya. Pangason kay guys oh. Nagtagaan ko naman yung milon. Kay milon sabi mong tuyo. Pero mura magwala kuan karon ikaw sa milon guys kay bugnaw. Ganahan ko sa milon basta init. Dami kay kaon. Nay, may magpo. Mi. May magpo salad taray. Ha? Fruit salad. Mag-pro salad. May mi na ni guys. Pinya. Tapos pundir. Ay, Mm. sa pinya dayon. Mi. Pinay. Ugma sa kuan. Mi. Ayun, fruit salad to sa Domingo nay. Ako man na birthday. Pusyo mi ba? Mi tree. Ara, ugma mi one sa Ay pag memorize sa mi. mi one tapos mi two, mi three. Sa Domingo, mi three. Ari kasi nag-agi. Wala na pa ipalit sila. Ang kalbinji kay. Ay wala on sila. Ito pa man sila. Ay manakog na sila dali. Pantura kay yung kung walay agi sa motor. Ito pa man sila guys. Padali may kay Mga followers. kapoy at baklay mi nga gunita nga tong kamot. May mag-eat ng good ko na. Ha? Mag-eat. Eat. Eat ako ilan. Mag-eat. Sabi ko bang mag-eat. Sa Maya Chewy. Ugma sa Domingo. Mag-eat na. Ay, kabaan Yamog ko. siya guys kaya nag-alindahaw. Isunod diha. Ayaw ilabay. Sus Ginoo ko pagpuraan ni pagkabusog ilabay ayaw. Magabaan ka labay ni mo na. Sudon tani mo na sa silapin. Maluto. Nanas mamanan diha naguna. Sakay mo sila sa motor. Manang nauna sila. Guys, nanguli na mi. So, hangak-hangak kay nag-shortcut rami dinhi sa Bangilid. Nya. Unsa na siya? Lo? Unsa na siya? Nag-TNL na si Malot kay Danlog. Kaya nag-ulan magud kanina, lindahaw. Nya. Danlog kayo sinilas. TNL. Pangas ta guys. Pwede ka pangason. Hindi lalim. Pag dito sa patag, di kita hangoson.
Pero layo lang. Daw di ta kadbit-bit og pili. Ang gani. Duha ka bukmilon among nabitbit guys. Kaya di makayang kabugat. Magamay mo bilbil. Lagi. Ako naman ko'y dala bugat man kayo ni. Ako nagdalas milon. Si Marot tarog si Mimi. Nagdala Mimi guys, pero gamay. Ako sa sabuagan ng manok ni Manang kay dito sa kanhida ni karon. Agapit ako na nilong. Ako sa sabuagan niya manok. Oh, nana. Kaya na ay pisan. Mahog sa tagmanok guys. Hawatik. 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 Kuruk. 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 Nah, tarang ibahugan. Ulit na ta guys. Hay! Labok naman diya. Hangak. Hangak guys. Nag-chat sila ni mama nga na daw sila sa balay. Karon pa na ako nabasa dati na pangason. Gaya na siguro to sila nang uli. Hapon naman. Ay, napagindi ayo. Kapoy kayo. Tagal may malangangan sa kuan. Udong. Yan, grocery mo siya. Nag-harvest na sila guys. Selection. Nag-selection sila. Yeah. Tagaan din ko niyag tinapaog udong. Ay, pile. Itong bisita guys. Milon. Magwapa kayo. Magwapa kayo. Huwag maagta. Ano, ito man yung nung. Huwag Guys, maagta. na pa sila sa ako. Guys, natakdang ko. Bandi ka. Nadat na ako ilang. Takdan. Pariyo na ate. Ha? Utan? Bilira. Human? Ha? Kaya gitagaan man tagmilo ni Manang Anan guys. So ato ning Picasso daw tagaan po na to yung papa ni Alan. Alang-alang pa guys kay bago pa sila nag-harvest. Di pa ka kuan kung ano ba ni hinog na baka ni. Hinog na dahil guys. Oh. Pulang-pula. Ihatag ka po dito sa papa ni Alan. Ay, ano sa ako Duha ni kabuk yan gihata guys sa yang gusto ni Alan na. Ang isa, gamay. Anong gutong mo? Oh, Aman. yung sarip. Ako ni Picasso na ko butang sarit. Ako'y pagugnaw. Picasso to ah. Picasso to ba? Tagoan. Ato ni iswag sarit guys kaya aron bugnaw. Kami ni siya bugnaw. Para ko arise. Hinog baka na mi.
Yatag na ito si Mulolo din ikaw. Kani? Ano, panang ipikas. Kanya? Kaya gahapon ito siya gusto kaon sa milon. Tingnan mo yung papa ni Alan na itong gahapon siguro sa buntag. Isa nga. Laogid si Anan, nag-harvest sa milon, wa nang hatag. Unya kay mo'y pag-agi ni ay nag-agi man sa mga Anan kinamahog manok banyang kuan banana na ingon din siya nga laogid si Anan nag-harvest sa milon wa gid nang hatag na ito kaganina nakadto man mi dito tagaan min ng isa ra sad guys kay kuan ba kanang mahal ba sa dang kilo sa milon karon nya pila ka ba sa dato makatilaw lang itong paghatag ni manang ko isa ra lang kay malo pasad na di sila kabawi guys kay gibanlas sobra ni sa gibanlas sa uwan tong pagwana bitaw ang ilang ipangbaging mga kuan manang na mahal kay milon karon nakajakpat unta sila kung wala to giuwanaan ang wala giuwana ikaning milon magtanong kag milon kinanglan init kay aron tamis kay kung uwana ang milon larag kani tamis kay ni guys oh tanawang hitsura lang daan pero atong tilawan kay pero lami magkini siya ibutang sarip kay bugnaw Chiche may milon na niyo Riluna di mo nahilig si Riluna di na parehan ni Mimi si Riluna di nahilig ni Mimi guys nakusog mo kaong milon ano ni Hi guys, nagdaalag din ni Diri, nakalaag din ni. Ngayon sa ko naman. Kachilyo. Kuya Brebe Gusto ko mag-abay sa miyara. siguro masamad ka Para makabalok ko. masamad ka ingarakas yung ulo tangan rin hinog bagid ni Gusto ko dyan, Simon? patuloy ka hinog gid siya guys mahurot mo ni Oo. ato utang sarip ng ban hinog siya guys masamad ka Anong kayo? Anong kayo? hinog kayo siya basta gamay Ayaw, itampo. parehara mo gud na Nga. Ayaw ni tampo.